Buot sa Dios igsuon nga maluwas kitang tanan, mao kanay rason nga hangtod karon buhi pa ikaw. Unang Timoteo 2 versikulo 4. Buot sa Dios nga maluwas ang tanang tao ug mahibalo sa kamatuoran. Mao kana ang gusto sa Dios nga mahitabo sa tong kinabuhi igsuon. Mao kanay rason nga hangtod karon buhi pa ikaw. Tungod kay gusto sa Dios nga dili ka malaglag ngadto sa impierno. Gusto sa Dios nga kitang tanan maluwas ug makigkauban kaniya. Mao ang gusto niya nga masayod kita sa kamatuoran sa pagkinabuhi nini nga kalibutan nga adunay Kristo, nga adunay Dios nga samtang kita anian nining kalibutan. Atong andamon ang atong kaugalingon nga kita mga Kristohanon o sa pag-andam niya na igsuon kinahanglan nga masayod kita sa kamatuoran. Ang atong buhaton mao gayud ang pagtuon ug pagbasa ug pagkat-on sa iyang pulong ug pagpaminaw sa pulong sa Dios aron kita masayod sa kamatuoran. Ayaw i-reject ang pulong sa Ginoo igsuon, paminawa og tun-oy kini sa matag adlaw sa imong kinabuhi. Amen. God bless sa tanan.